khóa rọc tan ở bài đồ mới cũng oh my god Haplak mà xí ra mang xí cả na xí ra mang có Norman. Nasa baza mo sa toyo na. lại xí ra khai nè Doktor. doctor Uli yan si Nas. nurse Ano sino? Angke help कर सिद्धो apa anu yes penukli ya tam Ito na ang pun case reveal kalay doon na. Ele pun case na ibe guys ni case. ang si amon untro no thung mang ke mai ya mang mang Le na je kamu sok nai je omen khaja ang khai tung no khai na Sure. dur Sabi niya, pokro ba na mo sabi? temo bokro benang saji Ang mga ganang-ganang mo sabi. boino rogani busu khai tong no sumsa ya mono boino sebak nai dia phal pol has magno rod hobai na jani subscriber no